Tabro Bem. Tayangang, kaino? Ngasidi, Bemtang kauride. Kaisum tawde de Bem. Aduga, angang, nang naan kaya manade, kaidorage ba? Kaisum tawde da. Ado, ay nonda masidi wa amtang hangge. As, kaino mi angang? Nangse, ay sumtaleko. Nang ay nungsibra. Aduga ay ngasidi Bema nang nanungsi hairasu. Ay taro. Ay nangga kaino pa pami. Angang, kaino nang naharido? Ado oiri. Aday na haigado. Ay, nangga kaina ba ngamuy? Bema, nang ako'y mong hikandisyanji khangdabra na nako'y ima pabong nasu ay bukisyo paamoy. Aduga, ay gidi. Nima na drapa, ay imasin na tan. Ay gidi ka nasulayti. Angang macha. Ado pa na oido na so. Ay, nangga kaina ba di ngamuy? Nanggi ay fanapa ni Bema. Nang si, ay ngon na di angang katanakaw. Adugo, nang itong yay fanapa di nang kandarba mali. Ay, nang nungsidi, chatkro, famdagi labkro. Ay, nang sunong nungsidi. Pare. Nagi wakaldo da, adu yaukrabadi. Ay sugan sidagi, nagi na famdagi labkragi.